Good morning guys. Paingon mi natin sa ibabaw kay magpalit mi og yang baligya siya guys. Oh mga bata, pag-inya mo. Kapoy kayo magtukad diri silang hagdanan. Hangakon lagi ka. Tanaway lang hagdanan. Muna lang hagdanan guys. Kada adlaw sa kuha nila. Kapoy. Paingon may magpalit o utan. Pangluwang ako, mayan. Dani siya magpalitan guys o utan. Sila ate. Pansit. Purutan na lang ko. Kamatis, 40 kilo. Gumbay, 50 kilo. Harap pataka, 50. Talong, 60. Ngalan diri nila guys kay ay isa ni sa kuan. Miki pansit Miki diri ila guys kay pansit. So sing ngalan diri te? Frisco daw na pansit. Frisco nga pansit. Ay sila pang dynamite. Say na mo. Asa ka dit ha. Mo ni siya? Nga. Para na baligya iyang gipalit. Gagmay na ang palaya. Ilang paliyan ni mo? Para ke. Siya ka na. Palit mi og kuan guys itlog kay wala pa kumpleto amo ang gamitonon. Dito dai tingan wala kan palit. Mahal ba dito din ang 5 naman. Mas barato dai diri guys kaysa dito. Ito jud sa GY kay namin tat 4. Pero gagmay. Oh, ato lang sa talong. Nato na. Ayun na to. Dani? Ah, there siya magpalitan guys. Ganit eh?
na humanamig pamalit. Mag-andam na pud mi sa ibaligya ni ate. Kahuway siya kay hangak baya. Okay. Oh, ka. Kinpo na lang ko. Pero kaning hagdanan nila guys, good exercise gid ni. Oo, Ligon sa tuhod. Good exercise kayo. So na kalabasa no, sikay upo. Nay upo guys. Ay tambuali pa upo sa ato. Ano sa lingon. Labi gyud taas Karan lingon. og lingi. Kasi man. Unsa ni? Nice silang terrace guys. Nice og design. So muna napalit na mo guys dito sa ibabaw. 2 ka kilong talong. Kani tulo. Ihurot na baligya guys. Tagpilang baligya sa isa ka buok talong kay. Oh, 30 ang isa ka buok talong guys kay mahal kaayo. So ang oil, pila ning unsa man ning oil dirited kanang nilapad. Kinilo na ilang oil diri guys. So dida sa ato sa Mindanao sa Dipolog kung nilapad ilaha diri kinilo ang ilang oil. Dayon iyang carrots para sa iyang lumpia. So kana iyang lumpia wrapper guys, gipadala ra niya ni Ate Esther. Kay mas barato dito tino. Oh, mas barato dito sa carbon. So ilang merkado diri guys is carbon ang tawag, no? Carbon ang tawag diri sa ilaha. So ato ang merkado. So dayon ang itlog, basta itlog guys. Mura na mong napalit din, diri na siya nagpalit og iyang bugas. Yes, kani siya. Ang batang makulit. Kuya ganda na siya guys, naguol kay giingnan nga. Siya man. Sige, kung mama niyo ganyan ang wakan ko yun. Ha? Kapalit mo si Chucky. Palit siya Chucky daw, pero pamahaw. Lami man bilhin Ang kuan, ginili nga, saan na, pork natin? O, pork nga kuan. Ginili nga, ganiton sa kuan, sa lumpia wrapper. Oh, Kumura rapper. na yung napalit na mo guys. Uy, ano na nung gigaras, agsalamin sa kuan. Mag-init ang tubig din. Sumura to guys, then magpa si ate unyo sa iyaan. Hey, lumpia, magtimpla. Ipakita rin ako ninyo, guys. Hala, wala kay oyster, no? Ay, kulang pa na. Magic sarap pa. Ay, stairs. Ay, wala kang mag-sisig. Koy na. Mga sa mga guys, kay kabuhi ko. Ini. Kuha ni gamaya. So, baguro ng carrots, guys. Kaya kung mano-mano, maabtan yung kasyam-syam, anak. Pero, paspas ka mo tad-tad, pino, Pero daghan ka mga pamaagi no katong bira-birahon ba nga kuan. Pwede ra po i-blender. Magkuan ni guys mag parit pa ito na. Bulag-bulagon. Interest na kuan sila nagbanggo. Ano na ang lumpia guys. So magtimpla na lang si ate. Timplahan na lang. Man, ug mabugna-bugna na ni guys. Kay gilakawan man na niya, magputos na din siya. Dai. Doon, balisan.
Hi, butterfly. Paru-paru G. Wow! Imported! Suwana all! Ito na isang kalumpia guys, 5. Insa to mo palit og lumpia. Just comment down below. Lumpia tawgi. Naday lang kuan guys, tindahan diha sa ibabaw sa mga taga Cebu. So, You can visit. Pork. Dagha kay sila classic soda ni Baligya guys. Sa Lahog man ni no? Apas Lahog ni. Dili. Busay. Busay area. Unahan sa Marco Polo guys. Minsan tong ganag, lumpia nga pork. Sa Montesas Bakery. Unahan sila gamay. So, kung kinsa to ganang sudan mo palit. Agtulang mo. Ganag Lamig lumpia kayo, nga tawgi, lumpia pork na ana mo. And always boom. Ay, buang. So, nagluto na kong isang talong guys. Talong. So, na yung naluto. Tag 30 ang isa guys. Duhara. Namalit silang pan guys kay tagpuan. Na sila tag 4 nga pan. Tapos sila init. Not go there. Ya kanisa siya ga. Not go there. Lan asi ko ta diyan. Dali, dali. Ay wala na dul na. Ngalan sa bakery guys. Lami silang pandere. Lami daw pandere guys. Nalagyan na natin. Gutom ka dan? Bang, hayo. Ano dali ba? Dali ba? Right. Right. Daga kag pan. Ako tani ginao. Tala. Na siya guys, daghang pan.